Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, nata sa ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinis atong nasod, niini karong nagkaduol na nga adlaw sa atong piniliay nga magkahiusa ang tanang mga kandidato ug ang ilang mga supporters. Ato sang iyampo ang tanan nato mga benefactors and donors nga unta hatagan sa Ginoo sa tanang mga grasya ang ilang gikinahanglan. Labi na karon ang nagsigig pamalit sa ato mga slots para sa ato mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan human mabag-o ang iyang kabatan-on sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labang hukmanan o gisukit-sukit sila sa pangulong pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan niining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibok Jerusalem ug buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglang sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Hesus human ninyo siya patya pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Ug gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluwas aron paghatag sa katawhan sa Israel ug higayon sa paghinulsol ug sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butanga ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan Jesus o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daykon ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong giluwas. Daykon ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong giluwas. Ibayaw ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka motugot nga ang akong mga kaaway malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahilanman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Dayga ang Ginoo, kamong matinumanon kaniya og pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang.
apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi mosulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Pamati o Ginoo, o kaloy ako. O Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong giluwas. Kinotlo, gikan sa basahon sa ang gipadayag. Og mitan-aw ako pag-usab, og nadungog ko ang libo-kalibong mga anghel. Nag-alirong sila sa trono, uban sa upat ka binuhat, og mga pangulo, og nag-awit sila sa makusog. Ang nating karnero nga gipatay, takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam ug sa kusog, sa dungog, sa himaya ug sa pagdayeg. Og nadungog ko ang tanang binuhat dito sa langit, dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug sa dagat, ang tanang binuhat dinhi sa tibuok kalibutan, ug nag-awit sila sa pag-ingon, alang kaniya nga naglingkod sa trono ug alang sa nating karnero, ang pagdaig, dungog, himaya o gahom, hangtod sa kahangturan. Og mitubag ang upat kabuhing binuhat sa pag-ingon, Amen. Og nanghapa ang mga pangulo, og misimba kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, o Ginoo. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon, Pedro, si Tomas, naginganlag kaluha, si Natanael nga taga Kana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha kalaing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami."
Busa nanlakaw sila ug nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus didto sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, mga higala, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayod. Siya miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan, sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman kametros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may paan usab. Unya miingon si Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha. Busa misakay si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos og kalim-an og 3 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayod magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, dali nga ri og pangaon kamo. Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang paan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya, og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero, sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbako sa imong kaugalingon o makaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo ug dad-on ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya, miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Common gina nato nga ekspresyon, walay imposible sa Ginoo. Tuo mo dili? Kana, why imposible sa Ginoo. Mao na ang mga apostoles
nga mga pulos-pulos gyud mananagat, nanagat sila, wa gid sila kuha tibok gabi. Si Jesus nga dili mananagat, miingon nila, itaktak inyong pokot dapit tuo. Pagtaktak, perting daghanang isda nakuha, why imposible sa Ginoo. Pero unsa may hinungdan nga nakakuha silang daghan, tungod kay misunod sa pulong sa Ginoo. So kanus aman mahimong imposible ang mga butang kung mosupak na ta sa pulong sa Ginoo. So why imposible sa Ginoo? Napadin ay sumpay basta mosunod lang gid ta niya. Pero ang tanan mahimong imposible, labi na gyud ang kaning gitawag natog katumanan sa mga maayong plano nato sa kinabuhi, katumanan sa atong mga nindot nga pangandoy, mahimo nang imposible basta magsupak-supak na ta sa Ginoo. Labi na gyud kaning tulo ka importante kaing butang sa kinabuhi. Unsa man? Kalipay, kalinaw og kasantos. Naamo aning tulo karon? Kalipay, kalinaw og kasantos or kabalaan sa kinabuhi. Naamo ani? Kinsa ani nga naa aning tulo taas ang kamot? Ato ay baka kon dito sa taas ning isay. Adi basin sa tinuod. Kay ang magsunod gyud sa Ginoo, imposible kay karong panahon nga malipay ta. Kadaghang krisis, kadaghang problema, pero magsunod lang ka sa Ginoo, malipayon kay ka. Imposible kay malinawon ta karon, labi na ang mga politicians ug ang ilang mga hard, die hard nga mga supporters kay hapit ng eleksyon, bugat na kay na. Pero magsunod lang jud ka sa Ginoo, bisan pag politician ka, malinawon ka. Imposible kayo ang kabalaan karon, kadaghang tentasyon, pare, madre, politician, businessman, perting tentasyon oy, bana, asawa, mga anak, perting tentasyon. Imposible kayo og mabalaan ta, pero magsunod lang jud ka sa Ginoo, naa jud ka aning tulo, kalinaw, kalipay og kabalaan sa kinabuhi or kasantos. Ninduta no? Nya unsa may mahitabo? Unsaon man nato pagsunod ang pulong sa Ginoo? Matud pa ni Jesus diri, Pedro, gihigugma mo ba ako? Unsay tubag ni Pedro? Awa mo maminaw. Unsa may gingong Pedro diri? Gihigugma mo ba ako? Nya narabay sumpay labaw sa uban. Ang uban aning pagkasulat, labi na in English, do you love me more than this? Pasabot, imo ba kong gihigugma labaw sa tanan? Ang sa itubag ni Pedro? Kusga? Kana sa tinud asa din. Oo Ginoo, gihigugma ko ikaw. Ana siya. Unsa may sunod nga gisulti ni Jesus? Atimana pakana ang akong mga karnero. Kana o yang sumpay. So ang gugma des Ginoo motudlo nato nga pakano nato at timano nato ang mga karnero sa Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ing na pakanon ko nimo. At timanon ko nimo. Sige na. Kay ang kanadeng gugma nato sa Ginoo og di ta mo atiman sa atong isig katao, di ta mo pakaon sa mga gigutom. Wa di ay na siya'y kapuslanan. Wa na'y meaning. Tanawa, ang mga tao nga naghigugmas Ginoo niya, nagatiman gyud sa iyang isig katao. Sila San Vicente Ferrer, sila Mother Teresa, Saint Francis of Assisi, Ignatius of Loyola, Saint John Bosco, o pipila. O sa minitabo nila, malipayon, malinawon, o balaan. Tanawa si San Pedro. Unsa man hitabong San Pedro katong di pa siya ganahan kayo mohigugmas Ginoo, namakak og katulong katong pagdakop sa Ginoo. Wa ko kailana wa ko kailana ana siya. Pero sa dihang gidawat na niya si Jesus, ang unang pagbasa nagpakita nga si San Pedro niingon,
mas sundo namo ang Dios kaysa tao. Ging na sila, sige ron, patyon ka namo. Ingon dahil San Pedro, mas musunod mis Ginoo kaysa tao. Kamong mga asawa, kinsa may inyong sundon, ang Ginoo o ang inyong bana? Og ingnon mo sa inyong bana, layas di rin panuwaya ka, nya sigihan kag tamparos, nya ang Ginoo nag-ingon, wa nagyoy mo bulag ninyo nga tao. Saman, makigbuwag ka ng banaha o dili? Sigihan kag kulata, nya mangabit pagyod, musuyo pagyod, nya sigihan kag kulata, hawa di rin, buanga ka, pistiha ka, yawa ka, naon ka, mupahawa ka, dili? Buang ka. Ingon ka na, higugma ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo lagi sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa putusa, sa sakit ug sa maing panglawas, hangtod gyud ang kamatayon ay gyud buwag mo nay pulong sa Ginoo. So inig tamparos imong banab kulatahon kag mayo, hawa di rin buanga ka, ilabay pa ka ngadto padong sa pultahan, balik gyud lakaw ingna masundo nako ang Ginoo kay kanimo. Sa unsam ni sugos Ginoo? Pakamatyan ti kang yawa ka. Ato rin ka dito niya. Mauna isugos Ginoo, ay gyubuwag. Pero nasa isugos Ginoo, para sa way kasal, ay gyud mo pagtipon. Ayaw mo pag-sex. Mamugos ra ba sa gyud? I love him man, Father. I love him man. Unya ron og ikaw lalaki, ingnon kas babae, I cannot live without you. Nya dili pa ka makapakasal niya kay wa pa taon kay budget. Unsa man, mopuyo jud ka tipo niya, motukhang jud kaniya. Ug moingon siya, I miss you. Ano ganana ba magparayg-parayg sang kanahang dako. Motuo sa ka. Motuo maging pari usay. Motuo sayang pari. Father, I cannot live without you. Ang sampari di amo joy kolekta mada maginigastoon. Atag sa ayaw masundo nato ang Dios kaysa tao. Pasabot kung ang gisulti sa tao magdala na nato ngadto sa kasalanan, ayaw sunda ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Mo na nga dihang gilatigo na sila si San Pedro, gikastigo na unsa may gibati ni Pedro ug ni Juan, nang lakaw sila nga nagdaig sa Ginoo ug nagmaya. Salamat Ginoo nga nakaambit mis imong pagantos ug mosunod itas Ginoo mga igsoon, permitang malipayon bisan paglatigohon ta, bisan paglutoson ta. Mo na nahitabo permanente na ang imong kalipay, kalinaw ug kabalaan. Asawa, kulatahon ka sa imong bana, nya mosunod ka sa Ginoo, malipayon kay kada tamparos nimo moingon ka, salamat Ginoo. Salamat, nakaambit yun ko sa imong kasakit para ang kaluwasan aning ni ang yawa na kong bana. Ano? Ninduta lagi. Tistingin ninyo. Kamong mga anak, sigihan mo kasaba sa inyong mga ginikanan, yaw-yawan pa mong maayo, mahiubos mo, dili. Dahil naluunan ako sa aeroplano gahapon, gikan ko dito sa Davao, dito man ko naghatag og talk the other night. Nya pagluunan ako sa aeroplano, gamay pa tong bata, siguro mga 3 years old. Ana gikogos pa man. Nya English speaking ra ba, bin ako gyud in English gid kang mga bata karon mura na mag English speaking naman kanya pagtan-aw na ko sa naong perti man piangaas ilong pero ang kuang gyud kayo kanang in English jud kayo ba. Kay mao ay kay sig tan-aw ng mga internet. Nya ang mama arita diritan. Dito na ba sa kong luyo? Ana niya, Mami, I don't like this. Ana, ingon siya, I hate you. Ana ba siya, I don't like you. Ingon sa lang mama, I'm sorry na. Sorry ha. Isa na, sige, sorry ha. I don't like you. Kayo yung lubagas, liog na ngayon. Kaanak ko, so salamat in taon, wadyo ko'y anak, salamat in taon. Wadyo ko'y anak na gidada. Ana, pero kung mo ingon ang imong ginikanan, magsig pangasaba nimo, kamo mga anak, ay jog ingon nga, I don't like you. I won't forgive you. I hate you. Ay mo pag-ana ha? Kay ang pulong sa Ginoo,
honor your father and mother. Ano na siya? Sunda. Bahala naglatiguhon kasi imong ginikanan. Iniglatigo kay nayawan o na kay na sila. Ing na dayon. Praise the Lord. Ana. Salamat ma. Salamat pa. Daghan kay kog lagom. Daghan kay kog mga latos. Salamat sa inyong pagsigig kasaba namo. Salamat kaayo. I honor you. Ana. Di ba mo hilak ko na imong mamagpapa, animal gyud kang bata ka. Unsa man gyud imong gusto nga gay kog load be. Ana ra gyud. Di ba? Unsa may mahitabo, makakita kag langit. Tan-awa si San Juan nga nagsuwat sa second reading, nakita niya ang langit tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo. Kakita tag langit. Diniro sa atong simbahan, kita mog langit. O na, nindot na kayo atong gibuhat. Nga naman, daghan kayong nisunod sa pulong sa Ginoo. Palit mog slat, palit dayon. Pero naa say mga gahi kayo pang ano, di mo palit, pero sige lang. Basin pa di ay. So na mao ni ron ang atong lugar din mura-mura na sanig ka nang makalipay ba, di ba? Makalipay, makapahimo na tong malinawon, nya makapahimo sa natong balaan tungod ani nga atong gipangbuhat sa atong simbahan. No naman taroy gipamaligya nga slat. 54,000 ka slots nga dopes. Kinsa dinhi ang nakapalit na ta sa kamot? Nawa di ba perti pang jutaya. Pamalit na mong tanan. Ang ato rong halin, kuan pa, 3,089 slots. Pakpakan ya po nato ang nakapalit. Napay 50,911 slots. Unsaon man ni nato paggamit? So ingon ani daghan magigitag projects dinhi. Ato lang usa ni siyang igo-igoon. Ang una natong gamitan ani kana mga projects nato nga in place na ang atong gipamalit nga yuta. Palita diri Luyo, palita diha Kilid, palita diha Tubangan, gipalit pagid nato ang yuta didto sa Sambag Chapel. Kay galisod man sila bayad, nya dako man na ato man ang community. Palit pagid ta didto. Nya ang atong total nga mga yuta nga napalit niabot og mga ang kuan ba? Ang value tanan, lapil na des Tubangan, mga 24,500,000. Di mo malipay, nakapalit agad ana. Oy! O niya, kuning subayon ha. Ang atong solar system installed na diya sa atong atop. Nag-operate na sa nakaron. Adi gyapon mo to. Ato tanaw picture na picture. Nawa kay di mo kakita dos atop. Atong inatong IT, buhi pa ba ka ng atong IT ron diyan. Ipakita inday atong solar panels nasa atop. Wa man pakita. Gidagit man siguro siyawa tong atong kuan ka IT. So sige lang, basta na diya basig unya makita na siya. 2.5 million sa naka-partial na ta. Unya, ang atong kumbinto nga tukuron diri sa Luyo, wapan ni siya matukod pero nana ang perspective, basing musugod na taani kung nana tay kwarta. Amo din na atong solar. Nawa solar panel na to, mo man itong atop sa una. Kana nya sunod, lain pag yung view. Kana siya. Amo na roy ga operate. Na sa babaw. Na dito ang mga kuan mga breakers to dito. Net metering man ni siya. Unya kining atong kumbento nga atong pagatukoron diri sa Luyo, kita naman mo ana sa iyang kuan, iyang perspective. Tanawa. Mao man na sa una ang perspective lang inday. Dito. Paspase. Ana, mo na siya ang perspective niya. Ganahan mo ana ato lang tukoron. Nainana ba? Kanindot ana. Kana siya 25 million sana, more or less. So ang total ana tanan nga mga projects nga in place na mga 52 million.
Nya ang atong na partial og bayad aning tanan mga 12 million. So naatay 40 million nga bayronon pa. Ang atong gibaligya nga slots naapay balanse nga 50,911, so mga 50 million ang moabot ana. Ug ato nang imayno sa 40 na ay 10 million nga sobra. Mauna na ang atong grounds development diha. Kay kana diha moabot man og mga 16 million ang development diha. Ato lang sang igo-igoon ana. Samas pagpa-extend aning atong kanupi, paghimo diha og souvenir shop, paghimo og nindot nga dagkutanan, paghimo og bag-ong CR, og paghimo diha og nindot nga koral nya naa pagyud tay gitawag og main entrance nga gate. Makita na diha tanan. So mo na ako lang ning gihisgutan kay ang inyong pagsunod, ang atong pagsunod sa pulong sa Dios ug ang dili pagsunod sa atong pulong maghatag og kalipay, kalinaw og kabalaan. Kung ma-in place ning atong tanang mga projects tungod sa atong makanunayong pagpalit og slots, daghan kaayong mabalaan, daghan sa kaayong matudloan, hasta ikaw nga naghatag naa na kay balaanong kinabuhi uban sa Ginoo. Mabitan nang naay mo ingon ako, Pader, lipay kay kung nakapalit kog slot. Ay nako, paliti sa nang imong bana. Isa di lang ko anak Pader kay palahubog kayo. Nako paliti na aron dali ra na siyang muundang og inom. Siya muundang dai Pader, nako kay mamatay man na. Tayong palitan. Di ba ko maingon ay mausap. Pwede sad mamatay. Gracias Ginoo ba sa kamatayon. Anak bi asa bana bitang Santa Monica sayo magkamatay. Bana ni Santa Rita og Kasya nga buangon kayo, sige siya gampo, namatay masad. Pero namatay na sila nga balaan na kanang na-convert na ba, nagbinuotan na, mao ra magunay tumong aron mamuyo ta ditog langit. Di ba? Testing niyo. Gikan karon kutob sa buwan sa Hunyo, palit og labing menos usa ka slot. Tag 1,000 maning slot ani. Nya ang tanan nimong mahal sa kinabuhi, paliti sad. Testing lang. Naon na to ig July, napabakay kwarta. Testing nya ingna unya ko kung nahutdan ka. Ingna ko, wa gyud mo ingon ana. Kay ngano man, tan-awa sila nga wa gyud kuha sa dihang ilang gipaminaw si Kristo. Kadaghanan nila kuha, din agud sila hapit kabira. Na ako'y gika-istorya, nga ako sang close friend, siya Pader, mura pagyug damgo ang tanan. Sa nag-istorya ta, negative 25 million ang among utang. Sa dihang naminaw mis Ginoo sige tag-istorya, nag-istorya gitag mayo, naghimo tag mga desisyon sa among business, inana karon Pader, kaluoy gyud Ginoo. Yano-yanoho na lang nila ang tag 1 million tag 1 billion na project sa ilang business nga di na gid niya ma-imagine nga naabot ron ana nya ako des silang giingnan karon nga niabot na mo diha lipay na kay mustanan biyai ang tanan ipalit og slot ana pero sila man say nakapalit diri nato og 3,000 slots sa una nipalit sad sila ana na siya mura mamugwa gyapon makonvince. Di masukod ang Ginoo og mo'y muhatag og imo siyang sundon tagaan ka wala ka nang hahanapin pa mo nang makaingon jud ka I am truly happy, peaceful and holy tungod sa Ginoo tungod kay ni respond ka sa iyang gisulti. Tanawa niya nig ma-in place na ni tanan natong project di ba makaingon jud ka happy, holy, and peaceful gyud akong heart. Gahapon, diri ni ari diri, sige gyud pa picture, sige siya hikap na ato mga bangko. Sa ninduta gyud ani Pader, tulo biya ka slot akong napalit ani. Tulo ka slot siya gipalit, sige siya hikap piti ko nung ninduta di ang naglakaw to siya karon ngadto, malipayong kay to nakahikap ani atong bangko.
Kamo inyo pag yan ipangdakdak dihang mga lingkurana, mga ludhanan, mawagi mo irespeto ang atong bangko, no? Ipangload, busdak dayon, tukod-tukuran, pastiil, nangalaksi nila ng kuwan diya. Wara bagid mo ambot lang, nakapalit baka mo slate. Basin sa nakapalit mo na imong giguba. Pero gimo sang giguba, nga no kutang gubuon imong nakapalit ka mo, amping ka, eh. Kanang wa kapalit mo na kusog yung binuang lang. Papitlan pag babulgam diyan ato lingkuranan kasinaw ana butangan pag yun ng babulgam meron tag maimpirno mo kung nagbuhat ana pero ay lang sad ay kanang padayon lang sad pag usab sa kaugalingon musunod kita sa Ginoo dili sa tao manindog ta nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia tulika sa kaambitan sa mga santo sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon amen. Mga igsuon, ang pamaagi sa Dios katingalahan og lahi sa atong pamaagi apan iya kitang tagbawon sa atong pagsunod kaniya uban sa mapaubsanong kasing-kasing musangpit kita sa pag-ingon Ginoo pamatia kami Ginoo pamatia kami alang sa Santo Papa, sa kaobispuhan, sa kaparian ug sa mga diakono nga ang ilang gugma sa nabanhawng Ginoo mao'y magdasig kanila sa pagpakaon sa ilang mga karnero, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami Alang sa tanang katawhan sa kalibutan nga hiusahon kita sa Ginoo diha sa kalinaw ug pagsinabtanay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami Alang sa mga nanginahanglan nga pakanon nato sila aron mabusog sila sa lawas ug espiritu, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami Alang kanatong nagkatigom dinhi nga ang atong tinguha sa pag-alagad sa Dios ug sa isig kataw mahuba diha sa konkretong mga buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami Alang kanila nga naguna kanato ilabi natong gihandom karon nga ang nabanhawng Kristo mopadayon kanila didto sa walay katapusang puloy-anan sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami Makagagahom nga Dios, nagbarog kami nga puno sa katingala ug paglaom dinhi sa imong atubangan. Dawata kining among mga gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan o gihatag ang bunga sa kalipay nga way katapusan kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita ngadto sa Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos.
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace, peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sud-unga nga maluluyon ang imong lungsod o itugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa abundance, divine abundance. Pero mahitabo ra ni kung sundon gyud nato ang Dios dili ang tao. Salamat sa misunod sa sugo sa Dios nga nialagad nato nining misaha karon, ang ato ditong PIMAG, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga asherites, ang atong lectors, salmista, ang naglimpyo nining atong simbahan, mga parish personnel, ang atong nagdecorate sa simbahan, ang atong mga sacristans nga nag-serve ron, ang atong mga IT nga nag-manage sa atong para sa social media, ang atong choir, San Vicente Ferrer Choir, niya ang ato sang mga ni-offer karon nining misaha, pinanguluhan sa pamilya nila ni Mr. Damos and Mrs. Elvera Payot. Pasalamat nila, masipang pakpak. Salamat kayo. So, mao na to kong giingon, napatay 50,911 nga slots nga atong gipamaligya niya. Ang mo-cover niini mao ang atong pagbayad sa atong mga lots nga na-acquire. Tiwaso na tog bayad na ang atong pagtukod sa kumbento o sa mga developments diha sa gawas nga gipakita nato kaganiha. Niya, ako sang i-report ninyo ang atong financial report as of March 31, 2022. Beginning balance 6,532,877.93 centavos. Ang apil paani ang katong sa kapilinya sa konsekresyon. Ang atong total cash receipts 12,155,140 pesos and 90 centavos. Nya ang atong total disbursements 17,122,030 pesos and 20 centavos. Ang ato na lang ending balance is 1,565,988 and 63 centavos. Atong pakpakan ang mga tao nga generous kaayo. Salamat ninyong tanan. So padayon ta ha, palitig slot ang tanan, ang imong kaugalingon o ang imong mga mahal sa kinabuhi, at least one slot hangtod karong mga buwan sa Hunyo. Aron inig ka December, mahimo na ning tanan natong gihisgutan. No? Nindot no? Uban magluya kay ignaw, nindot. Pero ay di maguna dinagko, palit ra na usa ka slot, usa ka buwan, palit mo kaduha, ana, wa na, nindot na kay na. Ako sad palit man sa kog ako. Manang contest lang taan ni kinsay mga lipay. Basta kanang kalipay, kalinaw o kasanto sa kinabuhi, makabot lamang kon ato gyong alagaran, pakanon o hatagan ang Ginoo sa tanan natong mga pagmahal labaw sa tanan. Manindog ta. Ang ato diayng Flores de Mayo magsugod na karong hapon alas 5 ang Flores nya ang atong katekesis sa mga kapilya og dinis atong simbahan pagahimoon matag Lunes ngadto Biyernes. Ato sang iampo ang ato mga summer catechists, mga volunteers na magmalipayon o mulambo ang ilang pagtuo. Daghan ni sila gidistribute sa or nagigikan sa tanan natong mga kapilya og dinhi sa atong simbahan. So ato gisilang suportahan sa dinato silang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.